improve sexual performance. Hala. Graang ganay. Improve sexual. Hala na, ipakuha din na, pagana. Limbaroy. Angay na yung tatay na eh. Ay, nabuan na. Isa na, wasag ta na, improve sexual. Hi everyone! Good morning! Happy Tuesday! Tuesday na karon arang dali aras panahon. Hapit na mahuman nagbuwan sa Hunyo. July na pod. Jadi asalya na dia. Naghiwa o ito ma. Grabe. Naghiwas lagi. Naghiwas lagi. Diyan guys, matilaw di ko na ng coffee sa ni jams. Mga ibalik dyan ni Florami Buholana. Sa mga ganahan, kontak lamang mong Florami Buholana o giti reverse. O pwede po di Aisa kay Aisa mamanitig. Tig maning Florami. Manitig padala. Kasi nga na Aisa. Tig padala sa Shopee. Kay Aisa. Ay, libaroy. Karon guys, anong tilawan? Pagin sa bagajud ni. Piniod pa kaning lami. Dadagan po sa benefits day ko no. Di mo ko kabasa kayo ko sa amin. Hapong pangitawag sa amin. Basta kay dagang ko sa benefits. Bawa mabasa ba ning ara makagamay. Sunod na naman na ipahibaw guys. Kung sa benefits kayo balag ko sa amin. Hapang pangitawag sa amin. Ugana na butang. Di ko kabasa. Mora na yung mabasa. Jams, chocolate drink. Hindi ka na yung mga benefits. Di na mabasa kay grabing gamaya. Karon natin yung tilawan. Sa tilawan. Minsan ba, no need to add sugar ni? No need na. Dali day, nagigwaos day ka day. Dali na day, sige pangutana, nagigwaos mo siya kasi sige pangutana, ganun sa kunmuli, dyan papari. Kasi papaduna sa mag-aso mo. Papadunas na mga ka rin lilia. Sakit ito, papadunas mo. Naman, hindi madadyon o guli agahang uyab. Kaya na yung mga kakulian sa diyang trabaho. Hindi man ka naduguli ma. Tapos po na ko na po, Julay. Ubos ako na po. Pistag puti. Uy. Mahal naman ginan si diyang nga, magpaabot naman ko, ganun sa agad yung kadari mo uli. Kaya lisod po do, mamugos ko. Kasi diyang may nagda si diyang kabalingon. Kalian na, pasinsa di kalian na, kaya di man di makadadyo buli mong papari. Di ka dadun ma. Tawag sa may mo kay istorya, hindi man madadyon. Salamat ma. Salamat. Tirawin na itong choco jam. Jams. Ano ni? Jams choco. Jams choco. Na, lago ka hiluis pa. Sige, talawin ni. No. Uy, lami man di ay. Lami. Tilawin day. Ay, di man. Lami ni. Lami, tilawin. Baikit man. Itot man. Gamay, lami ka makabi. Ano? Gisapot re, kagisip o niyang bata. Gigoy sa ibro siya. Ningko, day. Ma-exercise ba ma? Nagdaan. Galing ko rin daw din. Ano sa nagkakuha mo rin? Nagsasabi ko. Agad di mo lingkod. Siguro ko rin nagbarot yung exercise. Agad day. Hurot ang bilib day. Day. Hurot ang bilib ni mo day. Dali dihat kay minum tag music. Minum ka ma? Inom og kuan day murag Isip ko tambang. kay Saliana na guys, nagbis lang ng ulo ilaman. Kantarang Brian din ay tambang. Takdan man lang. Nalagi day na. Ikaw ang sagot. Ang si Carla Avellana day, baka gibuwagan man ng Brian. Hala, hala. Ikaw mo puli day kay Ikaw nagbuwag mapuli di ay, nagbuwag man sila. Ikaw mo puli? Nagsiliya di ay ma. Kasi masliya. Si Kuan, si katubang isuon ni Ann Cortez. Kasi nga na to rin.
Yasmin. Yasmin, mira ba si ikaw ko dati ay sa si Lia ko no. Naan, magpahaday ko na day. Ganahan. Naman kita guys ya, magpansa ko. Naan na ba si Carla Abellana sa First Lady day? Naan to dyan gabi eh. Kinsa ka uban kay sa idang bata kay sa? Bata. Si Aliana. Kay sa. Kay sa. Galing gatas. Mahal ta guys, nawahin ako. Ay mamalag ng jabag-jabagan, hindi mo sa danitlog. Ikaw yan, hamana ka yan ha? Papain taon na pa di ah. Ato apa ko? Kilo ka sa to ka? Idono sa red. Ilo ka naman kasayang ng grasya. Hoy, lang ako, buka. Guys, mamahal ta guys. Lami madaning jams choco. Lamay ko ng kopi. Basta sa tilbig, binipits tilbig. Haray nun to. Kasi na yan, basta. Kaya di mo ko kabasa kayo okay sa amin. Or na kahit mata. Dari na, tapad sa na kay ikaw mo tubos na na, basta sa binipits dari na. Benefits ko ng pangtanggal sa bona o sakit sa kabakugan. Pasensya na mo guys, kayo okay sa amin. Babay, makabasa ba ko na? Makabasa ka. Basta sa kuno na, kasi ganay. Gini. Ang benefits diha. Sinanay yung kabasahon guys sa inside ang benefits dani, kay di ko kabasa. Kay nabasa amin na misplace. Basta sa kuno, video ko na na. Jam scoop, chocolate drink. Ingredients, cocoa, moringa, mangosteen, ginkgo. O biluba, ano mga... Hay giluba. Biluba, Ngayon ko biluba. barley, grapes. Grapes. Diyan ka na yung benefits na isa boss. Grape seeds. Stevia, natural, sweet. Ano, mali. Sweetening. Kunipon, serving sa glisyon. Dissolve 1 success in 2 cup of hot cold water. Pwede din yung hot cold water. Ang benefits na, kanina yung benefits. Health benefits. Nakas ganay. Memory exchanger. Memory enhancer siguro. Memory enhancer. Enhancer, good eyesight. Good eyesight kuno guys. Majo din eh. Mama doon mata, youthful, antioxidant. Antioxidant? Normalize blood sugar. Ala, normalized blood sugar. Healthy hair, Naay. Naapag. Healthy hair ko no? improve. Antipunggal. Digestion, nutrition, infant. Na ako dili ka ni Aliana kay paano ko nun eh. Di inspire na ma. Di mo ko inspire. Na increase mental Mainom ko dari ma. clarity, Na increase mental strong bone, na strong bones. and teeth. Na Good for the heart. to guys, good for the heart kuno. Boost immune Na boost immune system. Grabe na hurot ang bilib na nanay magkabasa man. Bisag ko na yung antihos. Bilib na ko nga dadi, mura naman nagtapok. Kanina mo tindak ko ang mabasa dyan guys. Ang kaning gagmay di sila. Dali ka mag-niyasip ta. So mga to guys, ang ibasang nanay, mga to yung mga health benefits sa jams coco. Lalapod. Jams, choco, chocolate drinks. Mani. Palit lang dyan mong kuhan, pero may bulan na. Kontak mong Aisa, kay sa Aisa manisikanhan. Ang reverse. katong hilo, lain po itong basahon. Ang hilo pa yun. Nga magpayo siya, nga magpayo siya. Nami daw, kanang ko, ang sa atong basahan, di ba? Lain po yun. Lain po ng isa. Kanang ba? Lain basahon. Kanang katurang sugod ba? I-promote sa nay, i-promote sa. Ito mo na flavor. Lain po na. Nanay. Sa ito pa-promote na nay. Palit na mo guys. Ito na mo guys, dari mo kape nga hindi pamaligda ni Florami Bulana. Duha ka klase nga kape. Nga Jams coffee. Karing isa, atong masabi. Lain man ito sa basahin mo dito. Lain. Lain lang isa. Ano ba? Ang ingredients ito sa nay. Aka na, bilang isa diyang bilpit na na. Bilpit. Akari ingredients. Jams coffee. 12 in 1. 12 in 1 na gini. The ingredients.
mangustin antioxidant. Antioxidant. Low calories. Low calories. Low calories. Reduce. Daan mo ko na. Ato lakas ko na, benefits na Cholesterol. Mabot ingredients mo niya. Benefits dahil. Benefit. Just ubus dia. Sabi, insa dyan benefit na, pareha na ba? Arthritis mo. Mawag benefits. Wa may ko na rin. May benefits na. Dito ra. Oh, habaw ba? Wow. Lahi na si Jawas. Lahi. Pareha na sa tanan. Wala mga kuan. Like flavor. Nainag pandari mga santa na barnaga pun barley treat skin disease lose weight bungkat aliman bungkat ali gives strength improve sexual performance. Allah. Graang nanay. Improve sexual. Hala na, ipakuha din na na, ipagana. Imbaroy. Angay na yung tatay na Ay, nabuan na. Ika na, masag ta na, improve sexual. Harassment. Isa, masag ta na, improve. Apa na nagawa ko? Tatay, ganahan mo nanay. Improve. Dapat sa harto na gives for improve sexual performance. Improve sexual performance. Bitaw. Ginkgo, biluba. Di tada na ay kayo man tayo mga ana. Memory exchange man po exchange. Organic or dragon. Inom na ka na retirig na limbuter. Improve sexual ko na. Memory po exchange. Makamimari po niya yung sexual. Dragon fruit bites. Chronic. Bites chronic disease. Bites chronic disease. Formatic prevents cancer. Relieves arthritis. Inom na nanay. Ginseng may have potential bili Nasidupan ko nay. Nay, ibahog na anis luto na sa BF tayo sa. Dali kami nang tag music sa kabok. Mga mo inom ko Creamer. na ama. Nandili creamer ko no service natural ra sweet na natural na sweet hindi ka tabis na natural na tabis hindi na pamadan Dahil po din na hanap ko. No need to add sugar. Sa bilipit. Sa may balik na rin. Itira na ba ni palit dani? Igura min yung tilaw. Tilaw lagi may basay lami. Sigarahan mo guys. Contact. Para may buhulan na. Kani. Kuha sila na order. Makabasa mo sila. Naman na. Order no? Sa mga to guys. Katilaw sila na. Nag-promote na sila na hindi pabasa. Sa kabuuan nilang inom-inom dana. Ano sila? Ma-improve yung sexual eh. Yung mataba yun. Improve sexual performance. Tawa-tawa. Kaya kaso bidak ng Ay, tawa-tawa na sa garden ah. patuan mo tawa-tawa yung nani. Hindi tapong gaya yung isang kamot. Hani man sa ano. Hani man ko ni hilo. Hilo niya dito kamot sa kamot. Kaya muna kung mata. Pangita ko ulit ang tawa-tawa. Alam, gusto mo kakita. Alam, magkakita ang gasta sa diyang birthday na eh. Sus, ganyan na magbag-habag, ganyan ko na eh. Tayo sa. Ngilak man. Ngilak man ka na eh. Ano ba? Malang magkakasaan sila. Ginoo, kalantas tatay, mamilagruhan. Hindi naman sila. Magkakita na nga kung simpan ko sa Sabado ko na. Saan na po. Simba? Oo, simpan ko sa Sabado. Tay, makaninag na di ka tay. Makaninag ka? Hala! Ginoo! Madal mo ang tagmag. tatay. Tayo sa. Forever na na. Tawa-tawa lagi. Ikaw tawa-tawa. Lalaki na kang garden. Tayo sa. Harap Ano na na itong kang laro. sigurasan? Ma. Tawa-tawa ko na sa Tayo sa. patuan. Papa, nas ginoo tayo sa. Ito, doon na. Namamahan. Basig malagruhan na ginoo tay. Tay mo. Disco dito tay. Makakita, manggali ka tay. Hilak labas na nay tay. Papa, Bakit anak ko nun mo gisang kaanyag tay?
Tay, ningila si nanay. Kaya nang makikita na kung kaskanyag ni nanay ron nga grabe na pasulabi na di kagwapa. Wala. Na, Hilak na eh. naghilak na eh. Amo na yung taste of joy. Si tatay ko naman naman din nang Kaya ba na ng kape, kaya naman ko sa mata ko, bilang mo. Paano na ng kape ko na na. Paano yun? Mas kape, hindi mo daw ko. Mani simpleng tatay din ay. Diba si Dig magbalik kag pananahon tatay. Kaya kanina Namay ko nagdamha. sa ng mata. Nada na, ang gibasa. Gibasa yung bag mo kakan. Ano pasulabi hilak na eh. Kita na nung tatay. Ate talbag birthday tatay din. Lagi, magkatong-tawa-tawa. Gawa sa Hilak tayo Ang kaaninag na noon. Maaninag nag imong kaanyag. Hindi mo talaga hapon, pag itagtawa-tawa daw, okay, tagtawa-tawa, ang kita ko. Nalagunan ng guban. Daghan na ba dito? Hindi pang larot niya mo, ba? Nalagot ng guban. Bawa napabagiban. Ise! Ha? Tawa-tawa ba? Kanina ang puti, bitaw. Mamatay mo. Tay! Mas aka makakita, tay. Malipay ko makakita ka, tay. Magampos ginoong makakita sa tay. Santa Maria, tay. Sasa! Pisga! Santa Maria nang sa Diyos ko no makita na ko sa tayo. Utro la. Ito bagay ko ka lang yun. Say mga ampo. Utro ha. Ako ba? Ito nga ako kusga. Ngayon ko makakita na sa tay, tay, sa. Oo. Salamat sa Ginoo. Unta makakita dyan.